Hello, mayong adlaw kanatong tanan mga kabrads. Kumusta kamong tanan? Hinaut nga namo sa mayong panglawas uban sa inyong mga pamilya karon. So karon mga kabrads, kaning naaday ko ipakita kaninyo sa mga gitanom sa akong kauban diri sa balay ni Madam, no? Gusto ko ipakita ninyo, no? Aron nga usab kamo makahibalo, no? Nga siya gayud ang daghan siyang gitanom diring dapita, no? Nga mga nindot pang bulak iyahang ginatanom. Muna nga nagpasalamat ko sa iyahang kinaiya, sa iyahang kinabuhi nga nahimo nako nga inspirasyon, nahimo nako nga pagsulundan ang iyahang kinabuhi. Dako pasalamat sa iyahang kami nagkaubanay, no? Mga hapit na may tulo ka tuig diri kaubanay sa trabaho. So akong ipakita ni sa dili pa nako ipakita mga kabrads nang ayo ko gamay ninyo nga suporta. Paki-subscribe sa ako ang channel Bradrix TV. I-invite ko kamong tanan, no? Wala ko gipili kamong tanan. Invite ko kamo sa paglantaw sa ako ang YouTube channel. Natay mga paambit diya sa pulong sa Ginoo. O naapay mga uban nga mga vlogs nato nga mahimo nga makita ninyo. So nangayo ko nyug suporta. Paki-subscribe lang sa akong channel. Ayaw ka mo kaulaw, ayaw ka mo ka ulaw pag-subscribe sa akong channel kay gi-invite ko kamong tanan. So akong ipakita kaninyo karon mga kaamigo ang iyahang mga gitanom. So usab naapo ko'y jutay nga ako ang gipang tanom dire, apan jutay lang kay sa iyaha. So kani siya is ako usab nga hinahinay o apply ang akong kinabuhi sa iyaha usab nga kinabuhi, kay daw mas maayo nga sundon ang iyang kinabuhi kay makapahimuot, no? Makalipay usab sa panghunauna, no? So ako nang ipakita ang iyaha karon nga gipang tanom diri mga kabrads. So hinahinay usa ta nagpakitang tao, no? Kani siyang pag-vlogs sa ako nga pagsabot ani pakitang tao jud kay ipakita mag jud, di ba? So kani ako na yung ipakita kaninyo. So tala na. So mauni mga kabrads, so uniyahang gitanom diri. Wala ni siya gisuguan ni pagtanom, no? Pero nakita nako nga maayo ang iyahang ginabuhat, no? No. Gamay kay ni ako gatanom ani pero iyahan ni ako iga butang ay napita. Nindot na siya kayo, bali pa ning gamay itong una. Karon lipang na kayo. Nindot na kayo. Mut sa ngalan ani, pitugo daw ang ngalan ani. Indot na siya kayo. Usab kari pa gyud. Gira na ako i-cut ang akong video para ka maibalaan ninyo. Siya ni ka tanungan niyo. Ani siya na. So di apa gyud. Ito diri ha. Kita. Duha ni sila ka buok. Yahan ni dako ko pasalamat sa akong kauban tungod kay sa iyahang kinabuhi, sa iyang kinaiya na hinahinay na kog apply, no? Nga makaingon jud ko nga sana all ang iyahang kinabuhi. Asa mo ka? Usa ra siya katrabante tapos na siya gipananom dire, oh? Pagkanindot kayo. So dapat gyud ang kani kapayas yahan ni. Ako ang giabunuhan tong tambok nga yuta. Yahan na. So kani mga gagmay bulak. Yahan na. So kani yahan ni. Yahan ni nga mga bulak. Magpakitang tao usa ta mga kabrads ha. Siya ga ako na ni. Yahan ning mga gidala diri wala ni sa una. Tapos kareo. Yahan ni siya gadalaan ni diri wala ni sa una diri. O kare pagiro ang langbo na kayo.
Nindot na siya kaya gagmay pa ni kay itong una diri kita niya. Yan. Yan yung tinanom sa akong kauban. Nalipay po ko. Kay nakita na ako nga kuan ba? Ang nindot na lang taon ang balay ni madam. Nga naa ni. Bago na mo ning gitanong kahapon. So, sa pajud ang yahang ginatanom ako jud i-video tanan ang yahang tanom. Sa pajud yan ni. Siya gatanom ani. Yun, kung ipakita ang yahang mga gitanom de pajud. Wow, ya pajud yan ni, yahang mga bulak. Pajud kita pajud ako diri. Yani, ya tanum ani. Basta kana siya kani. So to apa gyud usa dito, wala ato na to. Oh kani, ya tanum ani mga kabrads. Mga bulak. Ya tanum ani. Hasta kani mga bulak. Yani nga mga bulak, hasta kani oh. Yani igo ra ko nga kadiligan yani mga bulak dito lang o pasta pa kali yun yani siya ikadala ani nga mga bulak amazing ka ito nako kayo ko kalipay usab nga nagauban ako siya tungod kay nahinahinay po na kog apply sa akong kinabuhi ang iya pong kinabuhi. No? Kay yahaning kapayas. Yahaning mga seedling gidala diri, no. Yahani ani. Di ko mga kolani, yahani. Pero ako'y nagbalhin ani. Gisidling namo ni, ako'y namalhin ba. Kay kung dili nimo balhinon, murag dili mamunga kay tapad-tapad man. So karon namunga na. So kani mga kabrado nga kapayas o kay kaning buto ni tagulate ba niya yahang ginakuan nakita sa YouTube nga kaning operahan daw ang punuan so yang gioperahan no siya gioperahan ni no yang gioperahan so mao namunga no nanay bunga daghan siyang nahibalan so daghang salamat sa inyo nga paglantaw mga kabrads. Kung ano po mga kabrads, ako apong ipakita ang gamay na kong tanom, no? Pero una-una siya nga nananom dire. So kani siya is apply sa akong kinabuhi. Di ba? Kinahanglan nga maminaw ka mo kaning mo observe ka sa iyang ginapamuhat then imuha pong i-apply sa imong kinabuhi. Dili lang nga maminaw ka, makapalo ka, nakadungog ka, pero wala kay pag-apply sa imong kinabuhi. So bisan tuod dili na ko ma-apply kayo ang iyahang kinabuhi pero mahinay-hinay ra gina siyang kinabuhi basta hinay-hinay ra jud og apply. So ako na po ipakita ang akong mga gitanom dire. So hinaot nga malipay po mo sa amo ang mga gibuhat dire. So mauni mga kabrads akong gitanom rose yun. Magpakitang tao sa tamang kabrads ha. So mauni siya ako ang gitanong apply ni sa akong kinabuhi sa akong kauban nga ri. Kinahanglan gid ay nga atong i-apply mo observe ta atong i-apply gid sa atong kinabuhi. Di apa gyud mauni siya. Ako gitanawan niya. Pakita sa atong tao ron. Mga joter kay ni akong gitanom diri mga kabrads. Dason diri tagi. Ini siya ako gata naman mga kabrads. Yung kaning ako gata naman naabot na rin. Dili ako gata naman santan daan ni. Kanarang kanirang puti Kanira maoy ako gata naman So di apa gyud na ako gipang puna diri. Kani siya ako na gata naman gipuna na ko ni. Kana siya puna na siya ato puna
Tapos kari gipampuna ako ni ako gapuna ani na. Kani wala ni sa una tanon ani nga mga santan wala ni. No. Wala ni ako ani ni ako gapuna na ani. Wala man ni sa una. Jutay man ni sa kuan sa una kay ano na namatay man ni. No kani ako nagpuna ani. Kani dili daanan ni siya diri ani. Kani ako nagpuna na. So kana ako nagpuna na. So kana ako nagpuna. Kana siya ako nagpuna. So ato pagilabit ko. So kare ako ani kauban dito ni gitanom sa loyo pero ako gibalhin dire. Ako gatanom ani pero iya wala. So kali mga kabrats yaning bulat sa pirmiro ani usaran ni kabuok usaran ni siya kabuok punuan gidalan niya nga nabuhi dayon ang ako usab nga gibuhat pagkatagas-tagas akong gipamutol ug akong gitanom ug mao na ni sila ron no pila na ni kapunuan sila nga mga bulak usa duha tulo upat lima unom na sa usaron na ka punuan kani mga kani ako gatanom ani ako gatanom ani kani ako gatanom ani kani siya mga puti kani mga puti kani ako gatanom ani nan maor na siya ako gagmay ra jud ako ang natampo kay sa iya ha apan mas maayo nga kaning ato abang makinabuhi ato abang ma-apply sa atong kinabuhi di ba nindot dito nindot kay muhang kasing-kasing o imuhang pangunahuna nga naapo kay kaambag ba talagsara mga galon diri makaadto na ganito sa usa ka tuig kasalang talagsalang kayo yun kani kaning aros so ako'y nagtanong ani nabuhi raw sabi na kumapatay siya nabuhi naman ayun so kani siya ako'y nagtanong ani pati kaning mga bulata kaning rose ni maura na siya gamay ra jud ako ang naambag o tanom at least na ay gamay nga natanom to mga kabrats amo nga naambag sa balay ni madam pinagmayra nga tanom no so ako rin yung gipangayo ninyo ngayon ko gamay nga suporta mga kabrats di ko maulaw ug dili ayaw ko mo kaulaw kay gi-invite ko kamong tanan no ngayon ko nyo gamay nga support sa pag-subscribe sa akong channel Bradrix TV ug i-all ang bell na may gamay bagtingan diya i-all siya i-click nimo i-all nimo tapos ang tanan akong video ma-update nimo no sa tanan akong bagong upload ma-update nimo so naama na siya subscribe di ba subscribe so pula na siya imo nang pinduton pag pindot nimo ana so muputi na siya so naa siya bagtingan sa unahan imo siyang i-click dayon pangitaon nimo ang all nga bell so pag all diha so tanan nga mga videos nako kita na nimo di ba inaot nga malipay pug ka sa imo nga pagpaminaw paglantaw inaot nga naapo mi gamay nga naapo koy gamay nga makatabang sa imong paglantaw di ba so daghang kaayong salamat mga kabrats mga kaila daghang salamat sa inyong pagsuporta usab sa akong channel basta i-invite ko kamo tanan sa pag-subscribe sa akong channel daghang salamat God bless us all.